Mga kapuso, karong panahon sa pandemya, sagad kanato ang naglisod gayod sa atong panginabuhian. Kung kita naglisod, unsa na lang kaha ang kahimtang sa mga tawong walay panimalay, labi na ang mga street children. Kana ang usa sa mga nakita sa atong makauban karong buntaga nga angay gayod tabangan. Atong makauban si Raymond Onjano. Sir Raymond, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag kanimo sir no og sa tanang mga televiewers diha sa Mindanao. Sir, unsa ba ang imuhang ginahimo nga maingon nato nga charitable deed? Actually at present no I'm working with other people to feed the less fortunate people, especially yung mga vulnerable nga mga children, especially aning mga children sa mga homeless o kanang naga sa kali na muyo diri sa Manila. Sir, paunsa ba nagsugod kini nga maayong lakang nimo? Unsa ang nag-inspire sa imo? Actually, sir, it all started when I was posted as attaché of our Philippine Embassy in Switzerland. Then, naka-come up to me of project wherein kaninga project existing ni siya for 13 years diha sa Cagayan de Oro City. So if you're aware with this, Philippine Island kids, kita nagasugodan na dito sa Switzerland. When in fact, through the assistance of the embassy, naka-come up na diha og foundation or a foundation sa Cagayan de Oro City wherein nanatay mga almost 700 na mga recipients originally gikan kana sa mga scavengers diha sa atong basurahan diha sa Carmen. Ngano pud sir nga napili nimo nga tabangan og pakaunon ang mga street children ug homeless people? Kanimo pud nga grupo sa katawhan, sila dinhi ang murag libutang nato nga vulnerable. So sila gid ako napili nga dapat gid tabangan og pakaunon. Gawa sa pagpagkaon sa mga bata, sir, unsa pa sab ang imuhang ginahimo nga intervention alang kanila? Actually naatay karon we're planning to have a program wherein we can try to mentor these young people, no, mga kids nato diri sa Manila, diri sa Islam area, para mag-guide gid sila kung sila dapat ilang buhaton para doon na sila muraga brighter future. Kaya kung imo makita ng mga bata, kung dili nimo sila tutublan siya sa pagpakaon, mahimo ra gyapon ni sila nga mga problema sa sosyedad kay kanya-kanya sila mga problema actually. So karon we're trying to coordinate with the DSWD here para to come up with a sustainable program na ma-atiman gid ang needs or ma-address ang needs sa mga batanon or sa mga bata. Basihan maguna po din sa nahimo na itong nga foundation sa Cagayan de Oro. Kana natay kuan diha shelters dapit sa Science Kanituan, no. Nag-cater na siya og 700 ka mga estudyante. So mao na ang atong ginakuan karon nga ang program is i-guide sila through education then feeding. Sir, sa mga interventions nga imong gipanghimo sama sa pagpakaon ni ining mga street children, unsay imong nakita, sir, nga epekto niini ngadto sa ilahang kinabuhi? Well, akong makita is labi na sa mga bata sa pobre, no. Grabe ilang kalipay nga naay magpakaon sa ila kayo sa ila gyud mabutang na to nga one day why eat. Wala gid sila makaon, di ba? So pag makakaon sila, busog sila, di gid sila makauna-una og pangawat. Then pag nabusog po sila, imo po i-share sa ila ang mga tawagan ni mga pagtulunan nga diin sila madala gid nga dili mahimong mga problema sa atong gobyerno o sa syudad sa ugma damlag. Ang akong program karon is nasa Manila. Kay ang diha sa Cagayan de Oro established na kay na diha. Lastly, sir, imuhang mensahe ngadto sa publiko isipag-awhag ngadto kanila nga musabay umutabang sa mga programa nga makahatag og maayong tumong ngadto sa mga street children ug ingon man sa mga individual nga labing nanginahanglan. So ako pag nakita nga you don't need to be rich to help others. Maura gina siya kasimple. Kung naalang mo'y desire nga mutabang sa uban, dali ra gid mo sulod ang mga panalangin or dili gid siya lisod. Daghang kayong salamat, Sir Raymond, sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko, sir, nga na-inspire ang atong mga kapuso karong adlaw sa imuhang istorya. Keep safe, sir. Thank you so much for inviting me. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.